Ah, gawa ni Marco pa kayo. Plaster na! Plaster na! Kainit! Kainit! Nagagastin ay. Ala! Bubod na! Iting na! Iting na! Ay, ano ba? Okay. Hangoy makasulit man eh. Muubog yun eh. Yo, what's up, mga gaon? Oh, nagkuha namin sa mga pamboto. Nag-star kay ba mo? Lusan nila lah. Ngano ka? Black ko ta dito, wa pagid magkwag bugno. Animal man yung bataan lora. Ya, ba ikaw? Sus, nagsugba na man lagi mo dai. Ay hala. Oy, happy birthday day. Gisugo mo. Happy birthday day, baby James. Lagot. Na nagsugba na. Dili ka malo nag-birthday na niya. Wa pa masiwas akong adlaw nga di ko maligo. Tanan ko sa imo do. Happy birthday. Happy Usa pa- birthday. Happy birthday To me! Happy birthday to me! Ay oy. Dato kita na. Agay, ugdi ka ganhag asok pag TV. Are. Sige. Ay, ah! Happy birthday day, baby James sa daga. Gwapo. Sana pangga. Sana pangga kunin ka na ni Lord. Puol na kay kanya. Sabay tayo! Basta atong kwan, bro, atong pambot, bro. Apit ang haman. Lah, Masamot din og ka. Dali og natatoy ka na mo banya. Banyak. Ready. Lah, Kana. Ay sa pupun kay bisa kita mabanyak kana ni. Di na to mas pambot. Okay ra, puno man. Puno na. Hagtom, hagtom! Una atong panday nga gwapo. Sa mga panday pambot, ari lang mo sa kanan bay. Sa Builan, Cebu. Oh. Ari mo kang pinakagwapo nga panday sa kanan bay, Ting Arnold Silvina. Pakita pa din mao naon mo ting, pa din ka gwapo ting. Ay, pakita mo ko kay upaw. Imo ting. Mani mga pagkitang panday dito sa para. Panday ni sa panday ni. Ngagaw. Magkuha na ta. Saog. Wala. Yan na ito mga amigo tabang ito. Abutar, abutar, abutar! Aga, ay, aga, aga. Abutar, abutar, makalabot! Baba! Abutar, abutar, abutar! Ay, sa dudong. Ah. Gawa ni Marcel pa rin. Tama na, G. Naligo na, G. Ah, wala. Lutaw na. Oy, la. Wala, la. Ah. Hapit kaligoy. Yobog lang ka. Ipili na kato na ato sa ila. Ah, pwede ra na. Mara na. Ah, padagan ko na. Ah, mas maayo ka na magdagan. Magkaon ba ko no? Oh, ay ka. Oh. Tugay pagka. Para ang grasya ba nga? Para pilit ang isda ba? Oh, ito, sakto na. Oh, Wagin mo! Para mapilit ang isda! Pili na ka pre. ah, pwede. Lagi taron. Dili! Ano kayo, okay? Ay, sawa lagi kabri. Nas, mga bulat! Una, nas, mga! Nautam niya itong tigbunlo to. Ay! Ilati, Brad. May pangwamim ng beer! La. Ay, ball, ball, ball! Wow! Ah, dagan gini papunta bro. Ah. Pana. Lutaw na! Wala. Naratay sa kaya ng bantayan! Mga gaw na natong putahe! Ama! Ah, ama! Oh, diara nga to, pinakalaming bike kami! Yes! Okay, magkukinsyosa mi. Goodbye tomorrow morning. Amahan ka. Amahan ka din. Santa ka. Nabiyaman ka pa, masulti. Eh, tudlo po na mo dagat ng paborito. Kulos ama. Mga gaon, magsugod ang timpla si Kano sa atong batutin. Ilo na naman si Kuwardin. Ang lamas di ara! Ang sunod, ibutang ang spread. Ang spread di ara! Mga gaon, ato sa nilatang. Sulod sa... Pila lang ka oras. Eh, ito ay delikado na muna. Mga gaon, hilabay na pila ka oras. Ilo na tuba ako, Kuwardin. Ang tuba di ara! Ang sunod, ato sa Takuban. Ang sunod, Kuwardin, ilo na ng mga Ricardos. Kompleto Ricardo! Ang sunod, wala tayo luwag, ato lang Takuban. Ang sunod, Kuwardin, last but still din, ilo na itong vitamins. Ang vitamin sa mga kwapo di ara! Ang sunod, ato sa ukayon kadali. Umaga na ato patanawan kang kumatin, kung okay na atong patutin. Tara ko kumatin. Ay, sige. Ay nito. Mga kaon, murag okay na isang pila. Wow! Mga gaon, plaster na! Plaster na! Ay na! Painit, agay! Mga gaon, bubod na! Nagkaskilay. Ala! Bubod na! Iting na. Iting na. Uy, ay sama ba? Ay sama kay ato na sa katong bisita na to. Dahil mo, sabla tangis kahoy. Laksa lang daan eh, mo. Kaya tayo gwapo na yo. Raje, Makunawa. Ako nang kuan, kuan. Pangan ko na. Dahil bago nga, puno. Gali na ba? Ako na na ba? Manawag. Ala! Itik kinay. Kao pong itik ay. Ikaw ka okay tek. Gani. Brad. Okay. Hangoy, makasurtit mo na eh. Kalit naman yung ubuhan ni Dong. Sabi, sino to? Ito isa lagi, may. Ah, nabutok na lang ka. Oh my God! Linig na! Wow!